Kung dili mabasa sa Biblia, dili angay tuuhan. Lah, hoy, asa man ninyo ni nakuha nga mga pagtulunan? Dinhi pa lang nga statement, hagba namang daan. Nga naman, kay mabasa raman ka ang atong tuuhan. Asa man nato mabasa sa Biblia, nga kung dili mabasa sa Biblia, dili tuuhan. Nabay mabasa? O wala? Ikaduha, mismo ang Biblia, wala mo yun ining maong pamahayag o statement. Kaya ang gingon sa Biblia, kay siya ang naghimo kanatong takos sa pag-alagad sa bag-ong kasabutan. Dili balaod nga sinulat, kundili iya sa espiritu. Ang sinulat nga balaod, nagpahamtang sa kamatayon. Apan ang espiritu, naghatag og kinabuhi. Liman kana. Karon, kinsa may naghimo niining balaura kung dili mabasa sa Biblia, dili tuhan. Buti pasabot nga kung wala nasulat sa Biblia, dili tuhan. Kaya unsaon man pagbasa kung wala nasulat, diba? Ikatulo, kung ang atong mindset Bible alone, kung dili mabasa sa Biblia, dili tuhan, buot bang ipasabot nga ang mga panghitabo sa kalibutan nga napatik sa kasaysayan, bakak lugar to? Bakak lugar ang tanan? Pananglitan, ang pag-anhi ni Magellan sa Pilipinas, bakak to, kay wala man masulat sa Biblia. Nauna-una to ni pag-ayo. Ikaupat, ang Biblia wala gayod mudapig ni anang pagtulon-ana. Mao nang miingon ang Biblia sa Isaias 41 bersikulo 4 nga ang Dios mo'y nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Mao na nga sa Biblia nga Protestante kanang The Living Bible Translation sa Job 8:8 nag-ingon dito, read the history books and see. Sa ato pa, mubasa gyud ta sa kasaysayan. Ano man tungod kay ang Dios man day nagbuot sa dagan sa kasaysayan, kinahanglan masayod ta unsay mga panghitabo sa kalibutan pinaagi sa kasaysayan. Ikalima, ang Biblia nagtugan gyud sa kamaturan nga bisan ang mga milagro o mga gibuhat ni Hesus wala masulatanan. Kay kung sulaton ang tanan, bisan ang tibuok kalibutan dili paigo kasudlan sa mga sinulat. Liman kana nga mga milagro o mga buhat ni Hesus wa gani na sulatanan kay bisan ang tibuok kalibutan dili paigo kasudlan nga. Unsaon man na? Di na lang to natutuhan. Nga klaro man kay nang atong mabasa sa Biblia sa Juan 20:30 o Juan 21:25 nga dili tanan gibuhat ni Hesus nasulat sa balaang kasulatan. Bisan ang iyang mga milagro wala masulat. Hinoon gisulat lang ni aron ta mutuo. Aron naag tay kanang basihanan ba. Then ikaunom. Ang Ginoong Hesus nag-ingon, tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Mateo 28 bersikulo 20. Unsa daw? Tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So tanan gyud nga sugo sa atong Ginoo ipatudlo sa katawhan pinaagi sa iyang mga tinunan. Una gyud sa man nila pagtudlo. Ingon ba ang mga tinunan nga pagbasa mo Biblia ha? Wala. Gyud sa man nila pagtudlo. Atong mabasa sa 2 Tesalonica 2:15. Sa una to sa Biblia ang gyud sa day pagtudlo sa mga tinunan ni Hesus sa ilang pagpanglakaw sa tibuok kalibutan aron pagtudlo sa mga tao o sa katawhan sa Dios nga ang 2 Tesalonica 2:15. Busa mga igsuon, barog nga malig-on ug pabilin diha sa mga gikabiling pagtulunan ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. So gyud sa pagtudlo sa mga tinunan, pinaagi sa wali o sa sulat. So dili lang day pinaagi sa sulat, pinaagi usab sa binaba nga pagwali. Mo na nga ang pagtudlo sa mga tinunan ni Hesus kaniadto wala lang gyud sila miyon. Basahan ninyong Biblia, basahan na ninyo. Kay mao ra gyud nay magtudlo sa inyo sa kamatuoran. Kuan gyud sila say gikabilin nga mga pagtulunan pinaagi sa wali o sa sulat. Kanang wali mo nang gitawag og oral tradisyon. Dayon ang kanang yung mga sulat mo nang written tradisyon. Klaro man sa Biblia sa Kristiyanong katilingban nga ang nabutang dito ang gikabiling pagtulunan ang nakasulat ito tradisyon. Then mo gani nga si San Juan nag-ingon sa iyang sulat sa ikaduhang sulat ni San Juan
Kapitulo 1 bersikulo 12 nga daghan pa unta ako isulti kanimo apan dili ko kini ipaagi sa sulat kundi muanha gyud ko kanimo aron magkasultianay kita. Bisan sa iyang ikatulong sulat 3 Juan 1:13 daghan pa ko gustong isulti kanimo apan dili ko kini ipaagi sa sulat. So dili lang gyud di ay ang tanan nga pagpanudlo sa mga tinun-an pinaagi sulat kundi pinaagi usab sa wali o binaba nga pagtudlo. Muna nga huna-huna tag maayo ba kung naa pa bata sa insakto nga pagtulunan labi na nining pagtulunan nga kung dili mabasa sa Biblia dili natutuhan na unsaon man ni natong mga kamatuoran nga naghitabo sa kalibutan himuon lang ni natong bakak mo nga gingon pa isip-isip. God bless.